Showbiz News! Showbiz Balita! Yes, malipayon nga adlaw nga Biyernes, mga maring ha. Hay nako, init kay ni akong balita karon para nin sa gikan sa lubot sa kabayo. Matod pa mga maring ha. Gikurunahan isip Miss Universe Official 2025 ang ex-6 bomb dancer nga si Sugar Mercado sa gihimong Miss Universe Official 2025 pageant. Kauban niyang gipasidunggan ang representante sa Bulgaria nga nakadaog isip Miss Universe Official og ang pambato sa Northern Australia isip Miss Universe Official 2025. Gawas sa maong titulo, nakuha usab ni Mercado ang Best Talent, Best in National Costume o Best Long Gown nga gipagayon sa Laguna. Sa iyang social media account, ipakita ni Sugar nga iyahang mga sas o mga award. Matod niya, kini ang unang higayon siya nakadaog sa usa ka pageant tungod kay naanad daw siya sa entertainment stage. Alaway, mamigat lagi ni si Sugar ay... Pwede naman ato ang showbiz balita gikan diri sa ako ang gawas nga bahin. Ako ni si Maring Inday ari kani makagwapa kani mga parehas ni Sugar. Apan ayaw kopyan sa ibang pohon maako naga. Bye-bye.